Matod pa sa pakisusi, halos tanang tao karong panahona aduna man gayoy cellphone, dunay telepono, ug halos matag cellphone dunay tao, dunay tag-iya. Aban ang punto maigsoon, dili sa statistic o survey nga dunay cellphone ang mga tao, apan ang bili o kang kamahinungdanon sa cellphone. Ang bili sa cellphone mao usa niini ang kamahinungdanon niini mao ang matag higayon nga kini mutingog. Taghigayon nga kini mutingog nagpasabot nga doon na kay nadawat nga mensahe. Unya kun imo kining tubagon o imuhang dawaton, mutingog na usab kini, no? O nagpasabot nga ikaw naghatag pod, nagpadala ng mensahe. Kining maong hulagway sa bili sa cellphone, nagpahinumdom ka nato unsa kabililhon ang komunikasyon, ang paghatag ug ang pagdawat. Kini ang binisaya sa komunikasyon, no? Paghinabi pinagi sa pagdawat o paghatag. Whether kini usa ka pagtawag o pag-text, pag-email ug uban pa, kini ang matahom nga hulagway sa kanunay pagpakighinabi kanato inadlaw-adlaw sa Ginoo, no? Ang iyang mensahe nga gidawat nato matag adlaw sa nakadaiya nga pamaagi ug ato kining gitubag pinaagi sa pagbalik, pagdala, pagpabalik ngadto kaniya, no? Kini ang usa sa nindot nga mensahe sa ato ang liturhiya o sa mga pagbasa karong Domingo, no? Ika-29 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Kini ang gisumada sa gihulagway ni sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa Ebanghelista nga si San Juan, Juan 3:16, no? John 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Ginoo ang tanang katawhan, nga tungod niini iyang gihatag ang iyang buktong anak. Aron ang tanan nga modawat niya ug motuo makabaton sa kinabuhing dayon. John 3:16, no? God so loved the world that He gave His only Son, that those who will receive Him and believe in Him may also receive eternal life, no? Diya sa unang pagbasa, kini ang giingon ni Propeta Isaias nga kabubuton sa Dios. Kabubuton sa Dios nga muhatag siya sa paghigugma, sa mensahe o sa paghigugma matag adlaw ngadto sa mga tao. O kunya modawat ang mga tao niini. Apan dili lamang tapal sa pagdawat, ang mga tao usab mopaambit niini ngadto sa uban. Dili lang tama sa pagdawat, sa kaayo o sa gugma sa Ginoo, apan iya usab kining ipaambit, ihatag ngadto sa uban. Ang hulagway sa pagdawat o paghatag, no? Matud pa sa usa ka kanta, ang isa ka gugma, ang timuos nga gugma, dili kini mahitabo mabati nga tinuod nga paghigugma, hangtod nga kini imo pong ipaambit, imong ihatag, gipaambit. Ang una nga mihatag og mipaambit ining matuod nga paghigugma mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ipamatud-an kini usab diya sa atong ebanghelyo nga nadungog karon, no? Kabubuton sa amahan niadtong mga tao nga iyang gikahimut-an kanunay namati sa iyang mensahe, midawat niini ug mipaambit niini ngadto sa uban, ug kini sila mao ang iyang gitagan-an kinsa ang palingkuro niya sa iyang tuo ug sa iyang wala. Kini ang konkreto nga mensahe, no? sa atong mapagbasa karon. Matag adlaw daghan kitag mga grasyang nadawat, whether it is a form of message, no? Messages, or it is a form of gift, gasa, nagkadaiya. Apan kining maong gasa ang natural
mahimo lamang kini nga tinuod nga kalipay kun dili nimo tipigan apan kini usab ipaambit sama sa cellphone, no? Daghang mga mensahe dili man kini mapabilin nga mensahe kung imo lang tipigan. Kinahanglan imong replyan, imuhang balusan. Sa mga gasa nga gihatag sa Dios, kinahanglan nga kini ipaambit. Love will not become a true love until it is shared and be given. Ingon sa kanta, mao man kasi nagkanta na, no? Pero mao na sang gihulagway sa kanta, no? Pero gihatagan kini og nindot nga hulagway. Matahom nga description diya sa ebanghelyo ni San Marcos karon nga atong nadungog, no? Human ipasabot ni Jesus nakabubuton sa amahan ang pagpalingkod sa iyang tuog wala, ihatagan kini og matahom nga hulagway ni San Marcos. Ingon siya, gani ang Ginoo wala man mo anhi aron sa aron nga serbihan, kundili aron sa pag-alagad, no? Aron sa pagluwas sa daghang mga tao, no? Bisan gani ang anak sa tao wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kaugalingon aron pagtubos sa daghang mga tao. Kung nakabantay mo diha sa atong simbahan, sa natural natong pagkinabuhi, bisan gani diha sa pamilya, ang hulagway sa tinuod nga kalipay, ang gitawag nato nga dunay gugma, dili man ang kanunay paghatag, pagdawat, no? Sa magtiayon pananglit, no? Mahitabo ang tinuod nga gugma sa magtiayon ug mulahutay kini kun ang usa dili lang sigig dawat. Kung sige lang sig dawat, makabsan gayud ang usa. Apan ang mahitabo hinuon, mahitabo nga sa panahon nga siya mo dawat, apan sa makadaghang higayon kanunay siyang muhatag, no? O mao kini ang makahimong kalipay o katagbawan diya sa managtiayon nga dili lang kasigig dawat. Apan hinuon 100% sa kinabuhi mas malipay ka kung daghan ang imong ihatag. Bitaw ng mga magtiayon o sa pamilya maguol kung wala na kayo ihatag, no? Kay siya nagsige na lagtigom, amot kung ngasang gitigom. Pero kung maghatag ka 100%, dili lang sa material nga butang, apan labi na sa imong pagpangga o pagmahal, sigurado nga mulahutay ang pagpuyo ug malipayon ang pagpuyo. Mao man ni ang hulagway sa matag higayon nga dunay kasal bitaw, no? The essence of true love is not only receiving all the time, but most of the time is giving. Total giving. Mao kini ang gihulagway ni San Marcos diya sa ebanghelyo karon. Ing katapusang bahin nga akong gibasa, no? Ang paghigugma sa Dios walay sukod. Mao nga gihatag niya ang kinatibuk-an ngadto sa kalibutan, ngadto sa katawhan. Ug sa pagdawat niya sa mga tao, dili lang sila modawat og malipay. Apan malipay sila kay anaa ang matuot nga kaluwasan. Ug kining kaluwasan dili kabayran. Dili man ni mabayran, wala may katumbas nga amount. Apan ang mahitabo, ibalik lamang usab kini sa mga nakadawat pinaagi sa pagpahimuot sa Ginoo ug pagpahimuot sa atong isig katao. Man diha sa simbahan kanong adlaw atong giampo ang tanan nga mihatag sa ilang kaugalingon. Gani ilang gihalad pod gitawag nila kini nga misyon, missionary life. Pero sa atong ordinaryo nga kinabuhi diya sa simbahan, kini gitawag nato nga kinabuhi nga maalagaron, no? Kinabuhi nga mapaambiton. Isa ka laiko nga katekista, isa ka laiko nga Jesuita, Jesuit lay catechist, mikuyog sa mga pare sa misyon. Asa nagmisyon sa Cambodia. Niya samtang nagtudlo sa mga gagmayng mga bata dito sa eskwelahan, kalit lamang gisabugan ag giitsahan og bomba. Giitsahan og bomba. Wala pa man moboto ang bomba,
maong gihimo ni atong katekista, instinct kaayo ang iyang gihimo. Iyahang salbaron ang daghang mga bata sa kinabuhi sa daghang mga bata. Iyahang gigakos ang bomba, iyang gihap-an ang bomba. Tinuod man, mibusikan ang bomba, wala mga matay ang magagmayng mga bata. Samtang naa sila sa sulod sa eskwelahan, nagtudlo siya sa mga bata. Kinsay namatay siya ra. Nabungkag in taon ang ihang kaugalingon. Kini ang konkreto nga pagdahuman makadawat sa mensahe sa gugma sa Dios, iyahang gibalik sa Ginoo ang kinabuhi paghatag ngadto sa Ginoo. Iyang gireplyan ug ang reply niini mao ang paghatag sa iyang kinabuhi. Sama sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Hinuon dili ang tanan makahimo niini, no? Kinahanglan og dako kayong grasya pod sa kinabuhi sa tao aron mahimo siyang tinuod nga magbubuhi sa kinabuhi, no? Apan bisan sa ordinaryo nga kinabuhi sa simbahan, ang kadaghanan nagahimo niini matag adlaw. Manang Dios sa Santos kamisa nato karon atong giapel sa pagampo ang kadaghanan nga nag-alagad sa simbahan, no? Dili lang ang mga kaparian. Siguro daghan-daghan maning mga pare, mga obispo, mga relihiyoso ug relihiyosa, pero ang pinakadaghan nga nakabati sa mensahe sa Dios ug mipaambit ini ngadto sa uban mao ang mga naa sa atong simbahan nga nasakop dia sa matag organisasyon. Either it is a lectors ministry, no? It is in the liturgical ministry, it is in the service ministry, or it is in the teaching ministry, no, diha sa atong simbahan. Makita kini sila, no, ana apan ang talandugon kaayo tungod kay dili lang sa pagpakita nga mag-alagad sila, apan migamit sila sa ilahang tulo ka ti, no? Tulo ka ti. Unsa kining mga ti, ang usa niini ang ilahang time. Dako kayong panahon makuha sa uban, no? Ilang panahon. Mas sila mga yung bayad di ana, no? Mas sila mga overtime pay. Ikaduha, ang ilahang ilahang talent. Isa ka ti, no? Ikaduhang ti. Pambit nila ang ilang talento para sa Ginoo, para sa simbahan. Ug daghan ang malipay. Niini. Mao nang daghan kayong ganahan mo ani sa simbahan, kay dili lang ang pare mao ang magpaambit panlabaw sa tanan, ang tanan konkreto nga mihatag og panahon ug talento. Pero labaw sa tanan kining maong mga tao pod wala lang muhatag sa ilang talento, muhatag pod sa ilang salapi. Sa konkreto, dili man sila kaani sa simbahan kundi puntahon sila mamilite, no? Kining maong buhat sa pagbalik sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang nadawat, makalipay o yamot sa Ginoo ug makapalipay sa simbahan. Pero mas maayo kung hinumduman nato kadtong mga dili gid makita kayo nga nias moanhes dire nangalagad, no? Pan sila ang kining gitawag nga dili makita kaayo nga nangalagad, pero konkreto ang ilaha pod nga pagtubag sa Dios. Ang ilang pagtubag kining maong mga tao mao ni pinakadaghan diha sa atong simbahan, ang sakop sa simbahan atong dili bitaw mo apel sa mga organisasyon, mga ministry, pero konkreto ang ilang pagsuporta. Ang ilahang pagsuporta hilom kaayo, ang tulo kapi may ilahang gihatag. Una, ang pag-ampo nga unta daghan ang motubag. Mupadayon sa paghalad sa ilang kinabuhi sa simple nga pamaagi. Apil na ang mga kaparian, of course, no? Matagbuntag kanunay ang giampo madungog nato diha sa ere, no, sa trompa. Iampo ang mga pare, no? Nga nangalagad sa simbahan, pero mas maayong iapil nato sa paghinom sa pag-ampo kadtong mga dili makita nga nangalagad apan sa nagsuporta sa hilom kay mao ni sila ang pinakadaghan. Ilang gihalad unsa lang ang pag-ampo nga unta ang simbahan magpadayon. Ilang giampo kining mga nangalagad sa simbahan, no? Nga magpadayon dili moundang kay sila dili makahimo ni ana, no? Wala sila'y panahon. Ikaduhang api ilahang gihimo mao pagtabang sa bisan unsa nga pamaagi, ginagmay o ginagko nga pamaagi. Ilang ipadayag ang ilahang pagpasalamat sa Dios pinagi sa pagtabang. Pero labaw sa tanan, ang dako-dako gyud kaayo, mao maning ang simbahan daghag matigom. Manahon sa pista, manahon sa Pasko, manahon sa matagkaron ug unya nganong dako kaayo matigom ang simbahan tungod niining maong mga tao.
kay ilang giabrihan ang ilang ikatulong nga pi, no? Pi. Ang ilang bulsa. Pi ba diyan ang bulsa, Father? Dili man na pi, bi man na. Nganong abrihan ang bulsa, tungod kay sa ilang bulsa naa ang ilahang pi, pitaka. Pitaka, no? Ug mao ni ang pinaka-importante kayo nga panahon sa pagsimba, kung nakabantay mo, dili man kayo ang simbahan nakakwarta kay daghang nang hatag gawa dinhi. Kadaghanan nga mipaambit sa ilang kaugalingon bisag sekreto lang kining maong mga tawo nga hilom nga miabre sa ilang bulsa kay naa ilang pitaka. Unang ang dakong maingkab ang simbahan, mabuhi ang simbahan. Mo na panahon sa Santos nga Misa, kini ang usab ang ato ang yatagan og dako nga pagtagad, no? Sila nga nakabati sa mensahe sa Dios ug sa hilom mipadayag dili lang sa ilang tulo kate katong mga niapil, no? Sa mga ministry, sa organisasyon, pero ang kasaghanan nga hilom labang mipadayag sa ilang tulo ka te, no? Pagampo aron mapadayon ang simbahan, pagtabang kutob sa ilang mahimo, ug labaw sa tanan ang pag-abre sa ilang bulsa. Mao gini ang kadaghanan. Nabantayan ako, no? Bisan asa labi na dinhi sa atong parokya sa Malita, no? Sa inigawas nato diha sa simbahan usab, magson matahigayon bitaw nga mo ilmo sa misa o busag mo sulod mo diha sa simbahan. Induman ninyo nga ang una gyud nga mihatag sa atong kaugalingon diha sa communion ang Ginoo, no? Bukad nato ang atong kamot panahon sa communion o kinasing-kasing atong gidawat ang Dios. Kinasing-kasing puno sa pagkigugma o pagtahod. Ug ang atong pagdawat kaniya lagbas pa, no, diha sa tawhanon nga pagdawat o pagkaon niini. Mo nang mahibalota nga inigawas sa simbahan, mahibalota nga mutingog na pud gani na imong cellphone. That's another time lain na pud nga higayon nga ang Ginoo makiginabi kanimo. Ipadayon ang imong buhat sa paghatag balik sa Ginoo, no? Dili lang taman sa pag-receive kaniya pagdawat diya sa misa sa communion. Unta ang imong reply pod nining maong mensahe, mutingog pod ang imong cellphone nagpasabot nga imong ipadala na usab pagbalik ang imong commitment ngadto sa Ginoo. Kung nindot kini matahom kini tungod kay ang kinabuhi diya sa simbahan o kinabuhi sa mga Kristiyano napuno matag adlaw sa pagdawat o paghatag. Kung anong ingon niini ang kinabuhi nato, tuyok-tuyok, ang tugamulahotay kita, kung kay ang Ginoo mo'y unang mihatag sa iyang kaugalingon. Dalaygon kini nga buhat. Maayo kini nga buhat. Ipadayon nato kini kay kini sa kapamaagi sa atong constant communication, sa atong pagpakighinabi sa Ginoo matag adlaw. Dili lang ni sa pag-ampo, no? Ordinaryo nga pag-ampo panhalawom kini kapamagi sa pag-ampo aron nga kita makabaton og maayong relasyon sa Dios. Ang Ginoo wala moanhi aron alagharan, kundili aron sa paghatag sa iyang kaugalingon ug pagluwas sa daghan. Kining maong buhat makapas-asyod hatag kanatong assurance nga ang usa kanato maglingkod sa iyang tuo ug ang usa usab maglingkod diya sa iyang wala sa katapusang higayon. Malipayong adlaw o hapon kanatong tanan. Palihog manindog.